Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Miabot ang panahon nga si Isabel manganak na ug nanganak siyag lalaki. Nakadungog ang iyang mga silingan ug mga paryente nga maayo gayod ang Ginoo kaniya og nangalipay silang tanan uban kaniya. Sa usa na kasimana ang bata, mianha sila aron paghimo sa seremonyas sa pagtuli. Ila na untang hinganlan siyag Zacarias, ang ngalan sa iyang amahan, apan miingon ang iyang inahan, ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy paryente nga nagdala ni anang ngalana. Unya, misinya sila sa iyang amahan, aron pagpangutana kaniya unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayog sulatanan si Zacarias og misulat, Juan ang iyang ngalan. Og nahibulong pag-ayo silang tanan. Diha-diha nakasulti si Zacarias o gidaig niya ang Dios. Nangahadlok ang mga silingan o mikaylap sa tanang kabungturan sa Judea ang balita mahitungod ni ining mga butanga. Namalandong ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana, unsa kaha ang kaugmaon ni ining bataa? Kay tataw kaayo nga ang gahom sa Ginoo nag-uban kaniya. Mitubo ang bata og midako sa lawas og sa espiritu. Nagpuyo siya didto sa dapit nga awaaw hangtod sa adlaw nga moatubang siya sa katawhan sa Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Matod pa sa unang pagbasa, sa didto pa siya sa tiyan sa iyang inahan, ang Dios nagpili na kaniya. Muna'y gisulti ni Propeta Isaías, pero mausad na kamatuoran sa natong tanan, kitang tanan. Muna si Juan nga magbubunyag, diha pa siya tiyan sa iyang inahan, gipili na pod siya. Doon na siya'y specific mission. Kitang tanan, mo bitaw na kanang atong simbahan, modili gid aning abortion, kay kanang bata nga maumol sa tiyan sa usa ka inahan. Bisag unsa pay sitwasyon, sirkumstansya, nganong naumol na diha, doon na nagyoy nindot nga plano ang Ginoo ana. Imagine lang god, si Zacarias, nahimong amang niya tiguang na. Ang iyang asawa tiguang na sad kayo, na mabdos. Kadakong dimalas ana. Di ba? Beka mo mga babae, musugot mo, imong bana, maopalay pagkaamang. Unya ikaw tiguang na, imong bana tiguang, mamabdos pagyog ka. Unsa man na, among-among. Di ba? Pero unsa may gibuhat nilang Zacarias og ni Isabel, naminaw sa Ginoo og nasayod sila nga kabubuton is Ginoo. Hangtod sa paghatag og ngan sa ilang anak, gisunod nilang Ginoo. Kitaron kusog kayong muhimog mga ngan, combine pa. Munang mahog na lagmurag katawanan ang mga ngan karon. Og kaha dili masabtan. Ngano man ang gipaminaw na ron sa mga batan-on nga mga magtiayon, ang ilan ng kaugalingong gusto. Tungod kay idol nako ning artistaha, nganlan ko ni. Unya kay maingon man sang bana, unya idol man sa din akong artistaha. Ako sa dihingan ani siya aharon magdaog ta, ang katunga sa ngan anang imong artista ug ang katunga sa ngan sa kong artista, ato ni siyang sagulon. Nya moingon man sang lula, ayaw ngilad na og inyo nganlag ingon ana, iapil gyud ang Ginoo. Butangan dayog Christian, butangan dayog
Maria, ana. Pero ang isumpay, di ma-spelling nga mga ngan, nga buangon. Muna, angan palangdaan, ug ang pagdawat sa bata, kinahanglan yung makaingon kita, dunay plano ang Ginoo. Nya isulti na sa bata, unsay planos Ginoo para niya. Na ay generic plan, na sa specific plan. Unsa man ang generic plan para pagsangyaw sa kaluwasan. Generic gina, kitang tanan giawhag ta ana nga mosangyaw sa kaluwasan. Nya unsa may buhaton aron masangyaw ang kaluwasan, kinahanglan kita mahimong balaan. You must be holy as your heavenly Father is holy. Nya karon kung nanata sa holiness, naadayo specific nga mga sugo. Sama nako, ako sa una gusto ko magminyo. Pero ang plano des Ginoo, mapare. Mauna sa akong pagpaningkamot nga magpuyo ko balaang kinabuhi, bisag na ay mga sala, ginagmay ra. Ako yung gipaningkamutan, mamakak, ginagmay ra. Nya sa akong love life, sa pag-uyab-uyab na kong mga napo kabuok, hikap, gamay ra. Ano ba? Wadyo kumutukhang. Muna, nga naman, gilikaya na nakong dagkong sala. O diha ni sod ang specific calling sa Ginoo. Karon, daghan kayong nangaminyo, nga dili gidi ay mao'y calling nila ang pagminyo. Gilinga imong tupad. Yung naunsay calling nimo. Natuman imong calling. Nasa uban, nagpari, niya pagkapari, daghan kayo gipaanakan. May pag nagminyo to siya. Naasay mga minyo, hapit sa duway time sa balay, kay di sa simbahan, nagli minister, na katikista, mura na sa hinog madre o pare. Yan ni asay mga pare, hapit sa di makita sa simbahan, sige sang date-date. Wa maigo sa calling. O niya, kung naa na sa atong tawag, ang pagpuyo na sad diha sa tawag sa Ginoo. Mao na constant listening to God. Diri sa Acts of the Apostles, kaning atong ikaduhang pagbasa, gipahinomduman ta nga ato gid ay sundon ang Ginoo ug tan-aw nato ang pattern sa iyang plano. Doon na gid siya sugo nga ipadayon ang mga maayong buhat sa unang mga katigulangan, sama ni Abraham, ni David, ni Jesus, mga apostoles, mga santos, ug hangtod kita karon. Muna din sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon, dayagon ko ikaw, kay gibuhat ako nimo sa paaging katingalahan. Every person is wonderful, mysterious, and unique. Dili lang sa naong, kung dili sa tawag para sa kaluwasan.